Maayong buntag mga bata. Kamusta naman mo? Okay, maayo kay okay ra. Ngano mo ra man mga tamnay ni mga bataan eh. Pumoy pamahaw? Okay, kay bawon ako. So karon, aduna tay kitay kantahon para mga himsog mo or mga laski mo. Barog-barog. Kana. So karon, atong kantahon ang gitawag nga usa, duha, tulo ka mga bata nga kini ang iyang tono gikuha sa 10 Little Indian. Sundugan sa ninyo si teacher o sa mo sa kanta og sayaw. Kasabot? Okay. Usa, duha, tulo ka mga bata, upat, lima, unom ka mga bata, pito, walo, siyam ka mga bata, napulo ka mga bata. Usa, duha, tulo, kanta. Usa, duha, tulo ka mga bata, upat, lima, unom ka mga bata, pito, walo, siyam ka mga bata, napulo ka mga bata. Okay, maayo mo kantawg mo sayaw karon hinahinay na tag lingkod. Karon mga bata, aduna kitay paminawon nga usa ka balak kini mahitungod sa usa ka istorya tungkol sa iyang pamilya. Karon, ang gusto nahong buhaton si teacher ang mubasa sa balak. Ang inyo lang maminaw, iandam inyong mga dunggan para inyong masabtan kung para diin kini o para asa kini nga balak. Sa isa sa mga kamot ang gusto ng maminaw ni teacher. Okay, kamutanan gusto na maminaw. Karon, andamo na to dunggan, magpuyo og tarong. Ang akong pamilya. Ang akong hinigugma mao ang akong pamilya. Kay tungod nila, wa ko nawad-an og pag-asa. Salamat kaayo sa pag-aruga sa akoa. Kay bisag wa tay papa, madisigon og malipayon gihapon ta. Oh mama, ko ikaw na talaga. Salamat kaayo sa effort nga imong gibuga. Bisag pirmi na mong bulyagon, gihatag na gihapon nimo ang tanan sa amoa. Karon nga tiguwang na ka, unta nga makarelax na ka, sakit sa likod, hawak og abaga, mauy imong problema. Maunay stay cool and relax, permantiha. Si ate ug si kuya naabitaw sila, kabalo ko mo sabot na sa imuha. Trabahong pambalay, ayaw problemaha, kay aron makapahuway ang lawas mong pirting kapuya. Karon nga eskwela ko sa kolehiyo, sa kursong dili ko interesado, bisag lisod man kaayo, magkugigyud ko kay para raman sad ni sa akong kaayo. Karon mga bata, nahumana ninyo og dungog ang balak nga akong gisulti kaganiha. Nga akong giingon ganiha, nighumano nato og basa, paminaw mo sa balak, na ay pangutana si teacher, mahigayon lang tungod kini sa balak. Karon, para asa ang iyang gihimo nga balak? Okay, maayo, para kini sa iyang pamilya. Unsa may mensahe nga nagipahatod sa tag-iya nga niining balak? O ikaw, Rochelle? Okay, naminaw gid ka. So dapat mahalon ang tagsa-tagsang miyembro sa pamilya. Maayo nga tubag, maayo. Asa man nga lugar gipadayag ang balak? O ikaw, Kia? Maayo sad. Ang lugar nga gipadayag sa balak diri sa ilang panimalay. Unya, ikaupat nga pangutana, asa dapita sa balak ang adunay garay? Okay, ikaw? Shane? Okay. Maayo. Pamilya, pag-asa, ako papa, gibuga, bulyagana, problema, permintiha. Okay, maayo. Karon,
asa sa balak nga adunay mga lawom nga pulong nga gipadayag. O ikaw diha. Okay, barog. Okay, maayo ang hinigugma. Okay. Kay kani nga pulong hinigugma lawom gyud ni siya kay kung yung tagihigugma dako kaayo siya og saklaw. Pwede ka mohigugma sa imong pamilya, pwede sad ka mohigugma sa imong kaigsuonan, kahigalaan. Karon, human ka nakadungog sa balak, na ba kay kausaban sa pagtrato na sa imong pamilya? Wala mo answer? O, ikaw Kevin. Okay. Oh, maayo. So, dapat higugmaon gyud ang matag-usa sa miyembro sa pamilya para laski ug maayo ang pagpamulong or maayo ang inyong connection sa inyong pamilya. So, dapat yun ang imong usbon, Kevin, ang imong pamanatasan kung unsa man gani ang imong pagtrato sa imong pamilya. Kay kini, importante kaayo, kay at least sa atong kaugalingon, kita magasugod nga atong pagbag-o ug makita kini sa atong mga kaigsuonan or sa atong tagsa-tagsang miyembro sa balay. So, ang panglas nga pangutana ni teacher, kung ikaw man nag-iya niing balak, imo ba ning alid-an og laing storya? O ikaw diha Melody. Dili, kay ngano man dili man. Okay, maayo. So ngano atong alid-an ang balak di nga nindot naman nig mensahe para sa atoa. So kini nga balak ang mensahe niya is ang mahalon na gyud nato ang tagsa-tagsang miyembro sa atong pamilya. Tagaag masipakpak ang atong usat-usa. Nga maayo inyong tubag nga naminaw gyud mo sa ahong gistorya or gibasa nga balak diha kaninyo. Karon mga bata, atong tukion kung unsa ang buot pasabot sa balak ug ang iyang elemento. So unsa man ay nang balak? Ang balak usa kini ka porma sa arte diin ang mga pulong maoy gigamit alang sa katahom pino sa o ili sa kahulugan. So sa balak adunay elemento. Usa ka bersikulo nga sa matag linya adunay sa balak. Ang usa ka stanza nga sa tinuod usa ka hugpong sa mga bersikulo nga mabasa sa usa ka lakaw ug tan-awon sama sa usa ka parapo. Ang garay or in English, rhyme, makita nimo ang usa ka assonance kung ang mga bukalis ra ang magkauyon. So mao ni ang elemento sa balak. O mao ni ang dapat natong hinumduman kung kita maghimo ta og balak. Kay dili ma-successful or dili maninduton basahon ang balak kung kini wala nimo gi-follow gisunod ang elemento sa balak. Karon mga bata nga nahuman na og discuss mahibahin sa balak sa istorya og nahihibaw-an sa nasa dinyo ang mga elemento kung unsa po ng balak. So karon pangutanang importante si teacher para kaninyo para masukod kung inyong nasabtan sa atong diskusyon karong adlaw. Ngano importante man nga kita ang makadungog og usa ka balak? Okay, very good. Kay tungod sa balak, makahatag ni natog asal, maayong pamatasan, posibleng makapabag-o sa atong pamatasan. Kay maayo nga tubag ha. Kaduhang pangutana, unsa ang angay sud-ungon ug kita maghimo ko sa kabalak? Ikaw, Kim. Okay, very good. Sa katong mga gidiscuss ni teacher ganiha sa mga elemento o sa balak, dapat yun ning sundon. Kay aron ang atong mahimong balak maanindot o kapulot-pulutang aral. Maayo, nindot kaayo mong tubag nga minaw gyud mo sa atong diskusyon karon. O karon nga inahimo naman nasabtan naman ninyo atong sukdon kung asa dapit ang inyong pagsabot sa atong diskusyon karon. Karon sa tagsa-tagsa ninyo nga kolom, aho mong bawhinon og kaupat ang klase. So kani ang first group, ang first column, second group,
second column, third group, so on and so forth. So karon mga bata, ang inyo lang buhaton, basahon ninyo ang balak nga ihatag ni teacher. O mangita mo usa ka representative para i-present nila sa atubangan sa klase ug unsa ang inyong nasabtan bahin sa inyong balak nga nabasahan. Andam na bang tanan? Taga-alam mo na ho og 10 minutes para sa pagbasa sa balak. Okay mga bata, karon inyo nang ipresenta ang inyong nahibaw-an nga mensahe tungkol sa inyong nabasahan nga balak. Okay, tagaan na itong masigarbong palakpakan ang atong tagsang kaugalingon. Very good, maayo. So, ang inyong gipakita nga presenta na ilarag yun nako nga nasabtan ninyo ang buot pasabot sa inyong balak nga nasulti. Ang group 1 mahitungod ko ni sa amigo, ang group 2 mahitungod sa pamilya, ang group 3 mahitungod sa mga hayop, ang group 4 mahitungod sa klase-klaseng gulay. Maayo, tagaag tato pasipag na palakpak. So karon nga napresenta naman ninyo inyong nabasa nga balak nga sa kadaian ninyong mga balak. So karon aduna kita magamay nga pagsulit kay para at least matest na to kung asa gyud masukod ang inyong mga pagsabot sa atong diskusyon. Okay, magkuha na og usa ka papel para ansiran ning mga pangutana. So, dapat maminaw mo sa panuto ha. Sulati ang blanco or pilia ang sakto nga letra para sa kadaiya nga numero. So, isuwat ra ang letra nga para ninyo sakto siya. Number 1, ang balak mahitungod sa nga ninyong nabasa. Ganiha. Katong si teacher ang nagbasa. A, pamilya. B, lapis. C, kuko. D, tiil. Paduhang pangutana. Sa matag linya adunay sa balak. A, bersikulo. B, linya. Or C, stanza. Number 3. Sa tinuod usa ka hugpong sa mga bersikulo nga mabasa sa usa ka lakaw ug tan-awon sama sa usa ka parapo. A, bersikulo. B, linya. C, stanza. Kaupat. Makita nimo ang usa ka assonance kung kani nga kuan magkauyon sa usa ka parapo. A, bersikulo. B, linya. C, stanza. Sa nadungog nga balak kaniha mahitungod to sa A, sa ahong pamilya. B, sa ahong lolo. C, sa ahong ero. Hinahuman na mo? Okay. Palihog ko ang inyong mga papel, ipasa lang sa kinsay una ninyo para dili magubot o dili maglakaw-lakaw. Nakasabot ba? Okay. So mga leader sa matag first seater, palihog kog hatag. Okay. Maayo. So diyan na ang inyong mga papel. Ahaw ning chicken unya. Nya karon para sa atong assignment, ang atong buhaton lang is magpatabang kang nanay or tatay sa paghimo og balak. Kailangan niini mahibahin sa pamilya. Isuwat ang balak sa usa ka papel ug basahon kini atubangan sa klase inigbalik ugma pohon. Nasabtan ba mga bata? Okay, nasabtan ninyo kini diri lang kutob atong klase karon. Okay? So, palihog ko og pamarog sa samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Okay. Before mo manggawas, i-arrange sa inyong lingkuranan. Tanawag na ba'y mga papel sa inyong ilaw. Kung wala na, pwede na mo mugawas. Salamat. Goodbye, class.